Tara. Kuya mo na mo. Palo. Manuslog ni buha. Saan mo dia gaw nga hurot mo yung mani gaw. Lami ang gigaw. Muna may unod ipaka na lang. Gutom gaw. Nagagamay gaw lami ang gigaw. At saka maayo gaw. Baon ba mas pinumungan daghan kay ipagtukod gaw nanay daghang miltihan. Ako ni bawaan gaw na ako ni daghang kuan re gaw. Puslubuwa gaw. Oh, nabdo ko ni daghang. Unsa may mo ni bawaan do nga tuslubuwa dres pinumungan. Adto ta mo dadon sa Barangay Pandakan gaw sa Langga Food Place. Sige gaw. Langga Food Place. Tuwa dito. Na ay Ba? lubuwa. Pungko style. Adto ta dito. Ba? Nagakorta. Librihan pa mo. Kuig mo, pagbaw mo ginyo. Atong gusto mo sugat. Nami pre duha ka oras para mo sign in sa autograph. Ya, wala mo kasi sa kontak lang mo sa 09 091 0921 kung bahala sa uno. Ato ko gaw. Ato ni ro eh. Si. Ato ta dito. Kuyog ta, adto ta sa Langga Food Place, mga kadamay. Follow us. Welcome to Langga Food Place. Mao na ni gaw. Margaw. Gutom kayo. Sud gaw. Ay, wala. Duha lang sa niya, palito na itong puso, buwangan sa puso. Ila dire. Saan nagdagdag ka na? 50 daw, 50 lima ka puso. Oo. Kung sa gatos, napo ka puso. Napo ka puso. Kung 150, 15 ka puso. uwa, pataya. Kung 200, 20 ka puso. Saan mo na? Napot ang mathematics. 250 daw. 25. Wala ni kaw. Ha? Wala ni. Sang lugar. Saan ni ba? Mantika. Ha? Mantika. Mantika. Top the onions and garlic. Wow, beautiful. Ano sa may ang gamit niya ron? Watching the cook. Si tawag ganito? Toslubuwa. Sa? Toslubuwa. Kaan ka? Tapos lubuwa, ano? Ikaw? Second time. Kaya, primero na ko tilaw itong kos Korea. Kamay na, kamay na. Saan ni ikaw? Wala na, ready na ni kaw. Ikaw na ikaw? Gi. Puso, in English, heart rice. Sa? Heart rice. Puso man. Nari mga pan sa luyo. Mga tagaw. Dami din, hoy. Dami. Ay, mas Korea ko. Lain ba ito sa Korea? May utok ng baka ko. Mo dito ko upload. Mga kadamay din ako nga karon sa campus labi mga Salbututo boys, mga kadamay na ko diha nga nabilin. Ala sige mga unta dami karon sa kuan sa Tuslubuha. Ya. Lami ikaw. Lami kayo. Asan ni dapit? Located at Pandakan, Pinamungahan. Yote. In English lagi ka ng kaong kagtos lubuha lagi. Price utok man. Katawa yung mga fans. Ano tawa mo na? Sa Lami kayo. Lami kayo. Lami kayo. Kung saan di siya pagkaon eh? Naon sa pagkaon no? Asa? Kinaihan ko na. Ana. Ngayon yun. Lami ikaw. Kapag ako'y ako, ano ikaw? Sarap talagang puso.
I-off na ako, kini kakaon. Pass mo ka na. Shout out ko ni Juan. Ate Maribel, salamat. Salamat sa pagtanaw to, pagsuporta. Thank you. Ngaon ta. Shout out ko sa gago dai Warren Reyes. Gago rin mo do? Salamat kay bro. Mo ding grabe kay support Tara, di. ano ba kayo? Dong warin dai. Hindi ka suportan ako. Suportara na puti ka. Ikaw do. Shout out dito Ay, kay gimute nila mo. Ari no dingog dai. Oh, shout out kay Leslie Wenceslao. Yeah, TikTok girl sa kampo. Girls ang gani ito. Ako shout out ko ni Ate Jinil. Ate Jinil ka. Ugay. Follow mo siya ang YouTube channel po ni Jinil Kugtas. Salamat po kay ma'am. Ganyan ko ta, hamat po kayo. Oh, magkumbay ka. Kumbay. Aron grabe sa gyud. Grabe kalami ang. Ay, kaon ko. Kaon na de. Shout out Mr. ng taga-kampo de. Oh, tao na kampo dai. Kung katong mga apike kwarta dali na mo diri ka 50 rap ka pre. Suroy na mo. Sa pagiwat ninyo. Oh, Sa pagiwat ninyo. Sa pagiwat niyo diha. Sunod na po da. Kay kuya gyapon ta ninyo, mag-food trip gyapon mi. Asam ta sunod dun lawin. Suroyon na tong mga kanan na sa pinamungahan nga mga Abang bago. ninyo, ug asa na pud mi sunod. Nindot sa langga please. Nindot. Okay, mo dagaw. Sige, magbalik-balik dagaw. Kailan mo rin bata? Kapila mo sige balik-balik dere. kaduha Kaduha na. Karong adlaw kaduha. Si Kanwi pa din Pagluto sad mo sa inyo. Kailan siguro ni bata do. Kini galuto, sumne. mo mama do. Shout out ko Jan Gaming day. No, si iya do. Ikaduha nyo balik diri ron? Nagpamatodo, lami gid. Bossing dagya, bossing. Dara ang owner ani. Ala sisigaw. Buta nga taga Salim. Nagyere ka kahapon. Ano ko di gisulo de salin di ay. Maro kayo. Mao dili mula kay lingi-lingi dito lim. Yeah, sisi katuwa ko an. Tapos lubuha. Graagno. Go. Lami jud kuno. Now na jud tudlo ati ka. Tudlo ati ka na. Ibo ikon dre, i-follow mo dre. I-subscribe na mo diyan babaw. Dayon mo ma'am. Ma'am dayon ma'am dayon. Shout out kami sa among mga bisita. Dayon ay mo kawaw okay. Ahak aning ninggunit kuning kamerahan ibog man kun noon, di naman ko kaon noon. Turoy ko dari dapit be karing tapad be. Unsa pa? Gaming. Ardoy Gaming dai. Bay. Pamilin bay. Agito nga gibilan. Di mo na siyang palabig kaon ko kay inikadlaw mo tuslog po na siya. Oh, di mo kaon kene. Oo. Oh, di mo do. Dahil niya na po niya tuslog kadlaw. Katingo. Gusto ko kena. Una lamigaw uli lamigaw. Ha? Di ana kay pusa ta. Panghipo sa da. Panilabot ay. Panilabot. Inilabot. Madamay tan. Kita gini silang ma'am gyud sa kuan. TV na mo. Oy, salamat gaw. Okay, okay. Salamat gaw. Kato among boys. Among boys. Ay, sabi ma'am. Uy, nangin mo damay girls oy. Ari sa pamilya. Sugar ako kawoy. Busog kay gaw. Kuan. Terus lubuwa. Sige panugap. Sige panugap. Busog kay Lami ba nya? Barato ba yun? Barato ra. Barato, sulit kayo, sulit. Sulit kayo do kay sa gatos do, nabusog na kitang upat. Kanain ako. Perting basuga. Kon sugar when itian. Suwayin niyo dito mga kadamay.
Langga Food Place. Langga Food Place, wayin niyo sa Pandakan. Kilid sa District Hospital. Recommended na namo, lami siya. Recommended by Damay Lami Boys. kayo lami. Sige, go. Ari sa mi. Ari sa mi. Busog ikaw.